morning mga kabungot. Mao din ni kabungot ang latest update karon sa flood control diri sa Marikina River Bank Banda. Pero kini kabungot diri ni sa SM. Ang matug pa sa nag-construction ani nagtrabaho sa construction mga kabungot. Kuan din ni kabungot. Collaboration din ni sa Japan Construction ug SM. Kini nga side ha, kini kay road access man diri sa BCE terminal kini sa Bagsakan. Oh, nya kini diri kabungot sa Tigas. Jogging lane daw ni. Ini jogging lane. Sumpay dito sa kabila. Oh, di siya kabungot. Kabungot. Uy, namin nagsunod kabungot. Ako sa ning palungon kabungot. Sige, bye-bye kabungot.